Gumpia Gindaw, kininausab si Patriarch Bishop Alex Apales Swanner from the Canonical Catholic Church of the Celtic Cross, no? Subanin Trial, licensed tribal customary lawyer sa Region 10 Administrator. Atong ipadayon ang paghisgot sa Chapter 2 sa April 83-71, no? Chapter 2, pagtino sa mga termino, no? Bahin 3, no? Pagtino sa mga termino, alang sa mga katuyuan ini, ang akta ang musunod, no, nga mga termino makahulugan sa una ancestral domains. Pinasubay sa bahin 56 niini nga akta nagatumbok kini sa tanang luna nga nahisakop ngadto sa mga lumadnong komunidad, no. Ang mga katawhang lumad nga gikalangkuban sa mga kayutaan, katubigan, kabaybayunan o mga natural nga mga kahinguhaan sulod ini nga giho pa nilaluman sa angkon nga pagpanag-iya, no, giukupa o gihuptan sa mga lumadong komunidad, mga katawhang lumad nga na kanila o pinasubay sa ilahang katigulangan, komunal o individual, sukad pa sa nanglabay mga katuigan noog mapadayunon anaa kahangtod sa kasamtangan gawas lamang kun kini nahimong tungod sa giyera, puwersa o force majore, no? O pagkatibulaag, pinaagi sa pagpuwersa o pagpanglimbong, gikawat o agig sangputanan sa mga proyekto, sa pagamhanan o sa unsamang voluntaryong pagpahigayon, no? Pagpatigayon nga gisudlan sa gobyerno o pribadong mga individual, mga korporasyon o kinahanglan aron, no, masiguro ang ilang ekonomiya, katilingbanon o kultural nga kaayuhan, no. Kini nagalakip, no, sa mga ancestral lands, no, kalasangan, no, pastuhan, no, pamuy-anan, pang-agrikultura o uban pang kayutaan nga individual nga gipanag-iyahan bisan kon alienable o disposable o sa laing bahin, hunting grounds, lubnganan, lugar, alampuanan, mga katubigan, mineral o uban pang natural nga mga kahinguhaan o mga kayutaan nga dili na eksklusibong giokupa sa mga lumadong komunidad, mga katawang lumad, apan asa sila tradisyonal nga adunay katungod sa pagsulod alang sa ilang panginabuhi o mga tradisyonal nga hilikuton, ilabi na sa mga ulianan sa panimalay, no, home ridges, no, sa mga lumadnong komunidad, mga katawang lumad nga padayong na ilahang tigbalhig panimuyo o nomadic pa, no, o nagbalinbalhin sa ilang kitikad nga mga luna, shifting cultivators, no. Kaduha, ancestral lands, no, pinasubay sa bahin 56 niini nga akta nagatumbok kini sa mga yutang giokupa o gipanag-iya o gigamit sa mga individual, pamilya o kaliwatan, no, o mga miyembro sa mga lumadnong komunidad, katawhang lumad nasukad pa sa mga nanglabay nga katuigan nga kanila o pinaagi sa mupuling kapamilya, mga interesado, predecessors in interest, ilalom sa individual nga pag-angkon o sa traditional nga pagpanag-iya sa grupo nga mapadayunon na hangtod sa kasamtangan. Gawas lamang kung kini naputol sa giyera, force majeure o pagkatibulaag tungod sa puwersa, pagpangilad, pagkawat o agig hinungdan sa mga proyekto sa panggamhanan o uban pang mga voluntaryong pagpatigayon nga gisudlan ngadto sa paggamhanan o mga pribadong individual, korporasyon, lakip niini apan dili limitado ngadto sa mga yutang pamuy-anan, kahumayan, pribadong kakahuyan, kaumahan, Sweden farms, ug mga looting gitamnan sa mga kahoy o tree lots, no. Certificate of Ancestral Domain o Certificate of Ancestral Domain nagapunting ngadto sa formal nga titulo nga nagaila sa mga katungod sa pag-angkon o panag-iya sa lumadnong komunidad katawang lumad latas
asa ilang ancestral domains nga natino o nalatid delineated pinasubay sa balaod.